Mag-live-in partner nga manglaslas og mga bag sa supermarket nadakpan. Ang ilang krimen nakuha sa security camera. Mga pulis magatubang og investigasyon tungod sa paggamit sa auto sa ilang impounding area. Alerto giisa nunod sa pag-uwan-uwan nga nasinati karon. Baha na sinati sa Metro Cebu sa pagbunok sa uwan. Mabuhay ang mga teacher! Mga magtutudlog nga sakop sa Act Region 7 padayong nanawagan ug aumento sa ilahang sweldo. 5 ka mga anti-illegal drug operation sa kapulisan nagmalampuson. Marijuana, shabu ug mga armas nasakmit. Gatusan ka mga start-up companies nagtigom dinhi sa Sugbo alang sa ikaduhang International Technology Conference. May hapon Sugbo Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes petsa 21 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia on blue alert status ang Office of the Civil Defense kon OCD-7 tungod sa pag-uwan-uwan nga nasinati karon. Wapay nadawat nga mga tawo ang OCD-7 Glen bahin sa mga dagkong panghitabo hatod sa uwan sa tunga-tungang Kabisayan. Gawas lang sa grabing pagbaha sa nagkanainlaing bahin sa Cebu ug Mandaue City kagabi. Giingong di na gyud malikayan ang pagbaha hilabi na sa mga low-lying areas tungod sa naalihang mga drainage systems. Pahimangno sa maong buhatan ngadto sa publiko nga kanunay magbinantayon og kinahanglan i-monitor gyud sa mga barangay officials ang mga kasapaan aron daling makadeklarar og preemptive evacuation in kaso muawas kini. Water level. The local council or the local residents are themselves responsible to monitor the pag meron mga unusual rise of water o may mga murky water, dapat ipaalam na ito sa mga public officials o kaya sa kanilang local council or sa Disaster Risk Reduction Management. Pasado alas 11 kagabi nagsugod ang kusog nga pagbunok sa uwan dinhi sa Metro Cebu. Sud sa 30 minutos ang uwan, gilunupan dayon ang pipila ka mga lugar. Gisubay ni Ray Pasaporte ang mga gibahaan nga dapit. Dinhi sa Barangay Luriga nag-anam og pundo ang tubig baha ug makita kining trash can nga nilutaw na. Kasagaran sa mga sakyanan nga mopaingon sa New Imus Road, wa na mupugos og ubog sa kahadlok nga mapagngan sa ilang makina. Ingon inisab ang tubig baha sa intersection sa Dalan Bonifacio sa may Barangay Parian. Sa Dalan Kulon, ingon sa tagituhod na ang tubig baha. Dunay mga pampublikong sakyanan nga nipugos og ubog sa tubig. Apan nag-aginod gumikan sa kakusog sa bulog sa tubig. Niawas ang tubig sa Mahiga Creek nga maoy nakapadako og samot sa tubig. Apektado niini ang residente sa sitio Magtalisay ug Holinim sa Barangay Mabulo. Duha ka mga residente ang nipadangat sa ilang kasagmuyo sa mga rescuers. Ila mangi bilang katong buti kay di pasakyan og kanang mga batanon ba nya katong mga batanon mutabang ta sa amo kay di man laman pagba. Katong na rescuer di patabang may mga batanon. Nagamusok ko man sila og sakyan. Di niabay sila sa kanang buti padung to lang ilang kupayot ba ila magbirag balik kay di na sila mo rescue di. Naabot may balik dire. Ya karon nasoko man siya kay rescue mo ya karon mamili din mo. Rescue katong usa moy daghang kay bata, pilar bata din siya 11 ka bata. Dito nya mo to mo na lang gibanan dili mo gyapon kasud. Nya karon mo to ang amahan na ni watod na mga to gadaan galon iyang gi-rescue na lang dito. Ang di man masudlan yun nato kay kinahanglan man migagmay nga buti. Yawan man siya sa mga wire ba. Sobra sa wadoy, sobra na dito sa tao, lapas na. Luyuan ning kapilya. May basketball court di matugkad. Oo. Ang basketball court, sobra ng swimming pool. Lawom na kayo ito. Milanat og dulan duha ka oras ang uwan.
Base sa monitoring sa command center, kadto mo ilabing kusog nga uwan ning tuiga, diin tulo kasapa ang miawas. Kini naglakip sa Kinalumsan Bridge nga duol sa CITU, Tihiro Bridge ug Mahiga Bridge. Grabe gitong uwan agad. Nakamugna to og pagbaha sa ubang mga kadalanan nato. Labi na sa ato ang mga bridges. Nya doon na tay pamilya, 5 ka pamilya nga atong gibakwit diri sa may Mabolo sa Kinalumsan Bridge kay namiligro po ang ilahang kahimtang tungod sa pagsakas tubig. Nya siyam ni ka mga individual. Murekomendar si tumulak ang pahawana na gyud ang mga kasapaan. Diin dunay mga residente na muyo aron malikay sila sa disgrasya. Kung mahimo paglikay lang gid sa disgrasya, kinahanglan gid muhikling na gid sila na makapangita sila paagi o abagan sa gobyerno nga makakita sila og relocation site. No, makapili sila mga relocation site kaya kung makita peligro jud kayo. No, peligro jud kayo. Ay, di ta magpaabot nga mo-responde ta og sa mahitabo nila. Mintras wa kay mahitabo, kinahanglan ato na silang ihikling daan kay importante ang kinabuhi dili ang gagtangan. Dugang mitumulak, gibanabanang moabot sa 3,000 o sobra pa kapamilyahan ang ilang ibalhin. Samtang sa barangay Tipulo sa Dakbayan sa Mandawi, daghang mga sakyanan ang napaggan sa makina. Ang uban, wa na mulahos og namalik sa agi. Ray Pasaporte, News 5. Mga magtutudlo na nawagan sa gobyerno alang sa pag-increase sa ilang sweldo. Kaganiha gipahigayon sa pundok sa mga teachers ang usa ka walk for salary increase. Jinky Bargio, Suginlimi. Bisan og giuwan kaganiha, wa kini makapugong sa pipila ka mga magtutudlo nga sakop sa Alliance for Concerned Teachers sa Rehiyon 7 nga moapil sa gipahigayon nila nga walk for salary increase. Ilang awhag nga omentuhan na sa gobyerno ang ilang gidawat nga binuwan nga sweldo. Si Ma'am Melina Ignacio sa Don Vicente Rama Memorial National High School tuyong nagsulog ining itom nga costume sa Maleficent the Movie alang pagprotesta sa padayong pagpakabutabungol sa Pinoy administration sa kahimtang sa mga magtutudlo. But actually, this depicts a very strong image. I am wearing black. This is the mourn of the teachers for the request, for a long request of the salary increase for the teachers in the national level. Agig suporta sa mga apektadong magtutudlo, miabot sab ang mga representante gikan sa ACT Philippines gikan sa kauluhan. Sama sa ilang panawagan, andam nilang abagan ang mga magtutudlo sa Rehiyon 7 sa mga aksyon nga ilang himuon. Pero alam niyo ang nangyari, sa halip mataasan ng sweldo, binabaan pa ang aming mga benepisyo. Katulad nung tinatanggap namin na 10,000 na bonus, binaba niya ng 5,000. Jinky Bargio, News 5. Natugaw ang paniudto sa mga residente sa may Highway 77 sa Barangay Talamban dihang usa ka panimay ang nadiriyot maugdaw sa sunog. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Wa na makadako ang kayo nga miulbo kaganyang udto sa panimay ni Wayne Tagalog dihang nang tinabangay ang iyang mga silingan sa pagpahong niini ug dali isab nga miabot ang kapumbiruhan sa Barangay Talamban. Matod sa silingan ni Tagalog nga sa wa pa mahitabo ang sunog, ilang nabantayan nga nangisog kini human wa mahatag siyang anak ang iyang gipangayo. Pagkataod-taod, nagkayo na ang maong panimay. Nanghagi siya ba? Nya pagkataod-taod, tara siya gipangayo. Nya wala mahatag nya. Mumunto pagtananan mo nagsiga na. Base sab sa investigasyon sa Talamban Fire Station, posibleng gituyo ang sunog kay duna sila nakita ang tapok sa mga panapton nga gidauban. Hinuon ila pang sutaon kung unsa gyud ang tinuuray nga hinungdan, samtang nagpaabot pa sila sa hukom sa kaparintihan ni Tagalog. So, naay posibilidad ha. Di lang nato kuanon pero may posibilidad nga gituyo jud. So nga tuwa ani kung naalay mo cooperate kay ang ginikanan ra badayan ito aman sa gawas, if ever na may igsoon kung sa may ilahang lakang, mo atong gipabot. But still, naana tayo mga ebidensyang gipangkuha. Leslie Caminada Vistil, News 5. Giangkon sa COMELEC nga maayo lang sa sinugdanan, daghan ang nagparehistro sa ilang buhatan, mao nga nanawagan sila karon ni atong wa pa makaparehistro o na-deactivate sa pagbisita sa ilang mga COMELEC offices mintras layo-layo pa ang deadline. King Perez, Suginlimi.
Sukad Hulyo 21 karong tuiga, may menos ang kinatibuk ang registered voter sa lalawigan sa Sugbo. Bisan pa nga giablihan ng pagparehistro sa mga botante sukad niadtong buwan sa Mayo. Dunay kapin 2,400,000 ka mga botante ang ana sa opisyal nga talaan sa Comelec Province, nga mas menos og kapin 130,000 ka mga botante kung itandi sa miaging tuig. Gipasabot ni Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castellano nga may menos sa mga botante kay wa na gilakip ang mga deactivated voters, sama sa mga wa na makabotar og duha ka nagsunod nga eleksyon, ingon man sa mga namatay na. Kay ablihang tod Oktubre 31 sunod tuig ang pagparehistro, ingon man ang pag-reactivate sa mga botante. Awhag ni Castellano nga lihukon na ang pagparehistro. May lang sa first two weeks ang turnout. After that, hinay na pod. Gani ang mga buhatan sa Comelec sa Dakbayan sa Sugbo, lapu-lapu ug Mandawi na lang ang abli sa adlong Domingo hangtod Biyernes alang sa pagparehistro. Kay dili man gud mi gusto basulon nga pag-abot sa eleksyon katong mga nagsigi nagbotar, makalit mawala ilang ngalan kay wala sila biometrics. Gawas sa mga nahisgutang dakbayan, wa na'y pagparehistro sa ubang buhatan sa Comelec sa lalawigan sa adlong Domingo tungod sa gamay nga turnout. All other cities and component cities and municipalities for the province of Cebu mag-overtime ra og Sabado if mag-offsite registration ang atong mga opisina. So ang among chairman is also iya pong gitanaw nga ang Comelec would not be wasting its funds giving overtime to Comelec personnel nga wala po yung mga ang mga tao. King Perez, News 5. Labandera sa Sambag 1 nasakpang nagnegosyo sab di ay og shabu. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Bitbit ang search warrant gibasahan daan sa team leader sa Raid SOT 7 ang subject sa drug operation nga si Mary Jane De Guzman. Gisunod dayon sa kapulisan ang pagsuhid sa mga gamit ni De Guzman sud sa iyang lawak sa usa ka hilit nga dapit sa barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo. Unang mipaygayon og test buy ang Raid SOT 7 ug nagpositibo kini. Usa ka tuig na matud pa nga nag-operate si De Guzman sa maong illegal nga negosyo. Ang iyang source sa dirira sa Cebu City. According to her, puro amo pa niya sa interview pagkaabot sa office niya, nasa Lopez ang yakuan. Atol sa search, nadiskubrihan kining 5 ka bulto sa shabu nga gibana-banang nagkantidad ug dulan sa 500,000 ka pesos. Gawas niini, nasuta nga migamit og alias ang dinakpan kaysa nakuhang identification card sa gobyerno, siya si Marilu Toledo. Nangalias siya kaya ang pagkailan mo siya sa formation is Mary Jane De Guzman. Pero nasa ID niya BR Marilu Toledo is subject naman for verification kay kung authentic ba nang yung ID o di. Giangkon sa dinakpan nga taud-taud na siya sa maong negosyo, human mamatay ang iyang igsuon. Wa man milain pinangabihan. Ako ra ba isa nagkuan. Ako ra ba isa nagkuan sa akong mga igsuon ug anak. Matud sa barangay konsihal nga miuban sa operasyon, dugay na silang nakamonitor sa negosyo sa dinakpan. Actually ma'am, every night magkuan mi aning kuan kaning mga magrobing mi ikan sa gabi hantod sa kadlawon hantod mabuntag pero di magud maglisod magud ag identify kung walay mga ngani may pangitabuan ay mo search jud nagikan sa tong kapulisan sa Region 7 jud. Jinky Bargyo, News 5. Human misumbong ang mga opisyales sa Barangay Buot, Cebu City ngadto sa Police Coordinating and Advisory Council bahin sa marijuana plantation sa ilang dapit. Gihimo dayon ang operasyon aron matultulan ang maong mga marijuana kagahapon. Kapin sa usa ka gatos, kapunuan ang naibot sa mga sakop sa Cebu City Public Safety Company. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Mukabat sa 150 kapunuan sa marijuana ang giibot sa mga sakop sa Cebu City Public Safety Company kagahapon sa hapon sa sitio Simburyo sa Barangay Buot, bukirang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Nasayran ni adtong Martes atol sa Police Coordinating and Advisory Council kon PICAC meeting. Diin mireklamo ang mga opisyalis sa barangay nga giingong dunay marijuana plantation sa tulo nila ka mga sitio. Rampant marijuana plantation sa ilang barangay. Tulo ka sitio ang ilang
Nganlan. Sitio Samborio, Sitio Tayong, ug Kaduldulan. Gihulagway sa pulis nga layo kaayo ang gitamnan sa maong mga marijuana. Diin ilang gilakaw ang 15 ngadto sa 20 ka kilometro ug tungason nga dapit. Doon na sila'y nakit ang payag nga gituang maoy butangan sa inani ug igtatanom nga marijuana. Apanwa sila'y nadakpan. Ato lang hinahinayan na to para hurot yun na to ug kuan sumpo ang mga kuan. Kani tumatano man ang kuan. Kani marijuana. Giangkon sa kapulisan nga kunwa muabag ang mga opisyalay sa barangay, di sila magmalampuson sa ilang operasyon. Gani, atol sa ilang operasyon kagahapon, nikuyog kanila ang opisyalay sa barangay buot, aron mugiya kanila aron matultulan ang maong plantasyon sa marijuana. Rey Pasaporte, News 5. Sa lungsod sa Liloan, 4 ka mga tao nadakpan tungod sa gidili nga drogas. 2 ka managlahing operasyon ang gihimo sa Liloan Police Station. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhi sa Liloan Police Station, makita nga nakaposas kining 3 ka mga lalaki nga pulos taga Barangay Hubay sa lungsod sa Liloan. Nadakpan sila mga alas 6 sa buntag didto sa Purok Cacao, Barangay Poblasyon, Liloan, pinaagi sa search warrant nga gi-issue ni Judge Teresita Galanida. Usa sa nadakpan nga si John Nandino Laag alias Denden, dugay nang gipanidan sa kapulisan. Nadakpan uban kang Laag ang yang igsuon nga si Juanito Laag ug Mamerto Liling. Susihon sab sa Liloan Police kung nalambigit sila sa mga pagpanuli sa maong dapit. Nakuha gikan sa tulo kining mga pakete sa shabu nga gibana-banang na kantidad og 40 ngadto sa 50,000 ka pesos. Daghan tag mga report nga dawat pero subject for verification. In fact, kani si Uling nani siya previous arrest sa Cebu City for illegal possession of firearm. Alas 8 kaganiyang buntag, sunod nga gidakop sa mga otoridad si Stanley Cazora didto sa sitio Kabangkalan, Barangay Hubay, Liloan, pinaagi sa usa ka buy-bust operation. Nakuha gikan kaniya ang buy-bust money nga 200 pesos, 357 Magnum revolver nga may 6 ka bala, digital weighing scale ug 3 ka pakete sa shabu. Ang suspect wa mi kumpirmar nga iya ang maong ebidensya. So amo na tong giplano nato na mo daan kay based sa during sa mong pagkandak surveillance among na confirm nga kani si ang subject sa search warrant adto magkuha og supply ani ni Stanley. No comment ba na? Ha? No comment. Jinky Bargio, News 5. Wa na makaipsot sa mga tinugyanan sa balaod ang 3 ka tawo nga tigpahiyot og droga sa Barangay Loog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa magdugay ang ilegal nga negosyo sa mga dinakpan nga silang Paul Boroy, Jovelino Putot ug Ferdinand Malama human masikop sa buy-bust operation sa Police Station 3 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon. Natigayon ang mga operasyon human makadawat og text message ang PNP hotline sa Camp Crame sa gigong kalihukan sa 3 ka mga dinakpan. Nasayran sab nga dugay nang gireklamo sa taga-barangay ang kalihukan sa 3. Na-receive nato ni through sa directives ato ang city director which is also come from the regional director and precisely from the Camp Crame text message. Wa makaikyas ang 3 bisan og sududon ang ilang gipuy-an nga gihimo sab na drug den sa ilang mga suki usa ka medium pack, 17 kagagmay nga pakete sa gituang shabu ug mga gamit sa pagsuyop ang nakuha. Wa gilimod sa 3 ang ilang kalambigitan sa ilegal nga droga sa ilang lugar. Ano ini mao ni ang sud ko ay isipot makatabang ba yung trabaho. Mana kay karon ibuan na. Dili ko gamit maligya ko nya. Akong giruling-ruling ba. Igor po ko na marok. Na marok ra. Yung sinto lang ba. Gitumbok nga dako-dako sa grupo si Buroy kinsa gihulagway nga usa ka level 2 drug pusher kay makabaligya kinig di mo minus sa 10 gramos nga shabu matag semana. Giingong gikan na usab sa Lapu-Lapu ang gipamilya ining drogas. Ryan Sorote, News 5. Notadong drug pusher sa lungsod sa Konsolasyon na dakpan sa mga sakop sa Konsolasyon Police Station. Jinky Bargio, Suginlimi.
Human ang tulo ka semana nga pagpaniid sa mga otoridad, nadakpan kaganihang sayo sa buntag si Nelson Pilapil sud sa ilang Pinoy-anan sa sitio Manga, Barangay Hugan sa Konsolasyon. Ang pag-raid sa iyang panimay, pinasikad sa usa ka search warrant nga gi-issue ni RTC Judge Teresita Galanida. Si Pilapil nga usa ka habal-habal driver, giila nga usa ka notadong drug pusher. Miangkon siya nga kini ang ikaduha na nga higayon nga siya nadakpan. Atol sa raid, nasuta sa raiding team nga dinhi niining kisame, mutago si Pilapil aron sa pag-repack sa iyang illegal nga negosyo. Dinhi usab nila makuha ang tulok ka bulto nga shabu. Ang iyang scope sa operasyon nga rin, mostly dire sa barangay Hugan, nga rin sa barangay Tayod o sa mga kasikbit pa ng mga barangay sa Konsolasyon. Nakuha gikan sa panimay ni Pilapil kining 19 ka mga gagmayng pakete sa shabu, mga drug paraphernalia, air gun rifle o usa ka rifle grenade. Apan ang suspect mihimakak nga iya ang ubang ebidensya. Ano na yung anak ko? Pila kami tayo kung isugod na 1,500, anong ibutangan kong do ka bulto? Kung kanang armas nga, tuwa mo ko kailagon sana, ang to kong ispat na. Yung sana siya, rifle grenade. Asa ko tayo ko kailan, ano na ako utaw na. Kana siya common man na siya nga depensa no, sa mga pag mga illegal drug personality, pero pagpahigay na to search warrant, diri man ang atong barangay official. Ang asawa ni Pilapil napulaan na sa pagbadlong niya. Kami may sige kingilin, ako may kontraho niya. Mana, kami na lang malikay, bisag wa hinungdan makalit na siya andar. Ang nasakmit nga 17 gramos nga drogas, gibanaban ang nagkantidad og 200,000 ka pesos. Jinky Bargio, News 5. Miduso ang kampo ni SPO1 Adonis Dumpit og motion for reconsideration kang Judge Esther Veloso sa Cebu City RTC Branch 6 kagahapon. Si Dumpit gikasuhan subay sa pagpatay sa minor de edad nga giilang tulisan nga si Ronron Go. Nasayran nga gi-downgrade sa huwes ang kasong murder ngadto sa kasong homicide ni Dumpit nga dunay silot nga 6 ka tuig ngadto sa 9 ka tuig ug 4 ka buwan nga pagkabalhog o paghatag og 50,000 pesos sa kabanay ni Go. Sa apila ni Dumpit, subling gipasabot nga self-defense lang ang pagbuhat niya sa katungdanan. Iyang katungdanan, isip pulis ang pagpusil kang Go, hinungdan nga angay na nga maabsuelto siya sa kaso. Mga armas ug shabu nakuha gikan sa 3 ka tawo sakay sa usa ka sakyanan. Sila gidakop dihang mihunong sa pagpara kanila sa mga sakop sa Highway Patrol Group. Andrea Patenya, Suginlimi. Tulo ka lalaki ang gidakop sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 human makuhai og mga armas ug droga sa ilang sakyanan kagahapon sa hapon. Nagpatrolya ang Provincial Highway Patrol Team sa Barangay Tungkup Minglanilla, dihang nasigpatan kining itom nga Montero, kansang original nga plaka, gitabunan ni ining plaka nga for registration. Nang nagche-checkpoint kami, namataan namin yung sasakyan na Montero na nakaatas ang plaka na for registration na naka-concealed ang plate number. So plinag down namin, nung ma-plug down namin is inignore yung pag-plug down namin is nagkaroon ng konting abulan. Human ang 5 ka minutos nga ginukdanay, na corner sa mga pulis ang sakyanan. Wa makapakitag rehistro sa sakyanan ug driver's license ang nagmaneho. Nakuhaan og armas, shabu ug drug paraphernalia ang driver ug nakumpiska ang 2 ka kalibre 45 nga pistola gikan sa 2 ka mga pasahero. Laing KG9 nga armas ang nakuha uban sa usa ka uniforme sa pulis sa luyo sa sakyanan. Hinuon wa magpaila nga mga pulis ang 3 ka dinakpan nga sila si Phil Canceran, Winster Heraldez nga pulos taga Naga City ug si Junifer Potestas Jr. nga taga Talisay. Matod sa mga dinakpan, gikan sila sa dakbayan sa Naga ug padung magpa-car wash sa Talisay City. Gisusi sa kapulisan kung mga sakop ba sa robbery group ang tulo. Nasuta nga di carnapped ang sakyanan apan expired na ang registration niini. Sa ngayon is magre-request kami ng background check. So hinihintay namin yung result. Wala pa kaming background. Sa ngayon is wala pa kaming background, is under investigation pa yung ginagawa namin. Giangkon sa usa sa mga dinakpan nga si Junifer nga ila ang mga armas apan alang sa self-defense. Hinuwam rasab nila ang sakyanan gikan sa tag-iya sa Manukan nga ilang gibantayan. Ano bedama mo armas, sir? Serbisa sa Manukan. Ha? Serbisa sa Manukan. Ay sige may kawat manlog dito. Ay kung kawat na dito. O so kayo manlog o baboy pakawaton. Dali dito ikuan lagi.
Nagpatong-patong nga kaso ang atubangon sa tulo tungod sa nagkadaiyang kalapasan sama sa pagdaog armas ug drogas ug sa pagsupak sa Land Transportation and Traffic Code. Andrea Patenia, News 5. Usa ka tighimo og fake nga kwarta nadakpan sa mga sakop sa Parian Police Station. Unang naalarma ang kapulisan nga adunay usa ka drug den sa Barangay Dayas. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nadakpan sa Parian Police Station kini usa sa mga tighimo og piking kwarta sa Sitio Gala, Barangay Dayas, Tacben sa Sugbo. Pasado alas 11 kagabi, gi-raid sa kapulisan ang lugar human nakadawat og report nga dunay nagsuyop og droga sa maong dapit. Nadakpan si Nicolas Herrera kinsa nakuha ni ining mga piking kwarta og drug paraphernalia. Matud pa sa hepe sa Parian nga si Chief Inspector Ryan Divaras, usa lang siya sa mga tighimo og piking kwarta sa dapit. Distribute nila dito kapita. Ang source niya ito pang verify kung asa din yan ang source na po. Diri sa Cebu City, for na-identify naman ito itong mga nadakpan na ito asa ito ang kwan. Atong gitrace kung apil ba ito dito, nakalinya ba ito siya dito or lain na po nga grupo. Si Nicolas miangkon nga tungod sa panginahanglan og kwarta, nagprint siya og piking kwarta. Siya kan hikok sa usa ka barko ug miundang siyang trabaho. May money. May money. Paprinta din sa gawas. Na may amigo na mo nga mo kuan. Bayad lang eh. Print pila ka buok. Ano po ka buok? Mora. Dili zan. Naman sa imo kuan anak mo palit anak. Inanay lang paliton. Sino ni yang kuan diri yang markings diri. Identify marks niya. Compare diri nga kuan mo siya dump siya. And then very kuan ang katuran niya. Sino Gikumpirmar sa hipi sa Parian Police Station ang piki og tinuod nga kwarta. Iyang gipahimangnuan ang publiko nga magbantay aron di mailad sa mga taong naghimo og fake money. Kung gawas lang mga mga ngani nga mga kwarta, di make sure na genuine jud, ma-film na nila kung papel ra, ordinary papel ra or kanang gikan jud sa Bangko Sentral nga mga monetaries na to. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nanawagan ang kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu ni atong mga nabiktima sa laslas ug budol-budol gang sa pag-ila sa ilang mga nadakpan kagahapon. Ryan Serote, Sugin Limi. Tipikal kining sitwasyon sud sa mga malls, diin busy sa pagpamili ug pagpamalit ang mga tao. Apan kining magpartners nga nakuhaan sa security camera, laing pagpangompra ang ilang gikalingawan, din ilang target ang mga bag sa mga mamalitay, pinagi sa paglaslas gamit ang blade. Nakuhaan sa CCTV sud sa usa ka supermarket sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang tulo ka maginang nga nabiktima sa magpartner nga giingong sakop sa salisigang. Una nilang buhaton maong pagpangita sa biktima hunon ug ang pagsuta kung asa nahimutang ang pitaka sa ilang biktima. Makita sa slow motion ang paspas nga paglaslas sa bag sa usa ka biktima samtang ang usa mooy mikuot sa pitaka. Makita sab ang pagpinasahay sa blade aron biktimahon ang sunod na target. Sa laing kuha sa CCTV, gisunod-sunod sa mga suspect nga giilang silang Leonardo Arellano o Gain Yusuf nga mga taga-konsolasyon ang usa ka ginang hangtod na nga nagisi na ang iyang bag. Sagad sa mga biktima, sa cashier na masayod nga nakawatan sila diin na panso na ang ilang mga pangumpra. Naa sa laslas, daghan ang style, grupo ni sila, daghan ni sila dire. So kani pa lang na ato nadakpan. Ang mga dinakpan mao sa gitumbok ka responsable sa usa ka matang sa budol-budol gamit ining sample cellphone og bar sa sabon nga gisud sa pouch. Modus nila ang pagbaligya og mahalong cellphone sa barato nga kantidad dungan sa pag-ingon nga kinahanglan nila ang kwarta. Giangkon sa mga dinakpan ang modus sa laslas apan wa ang pagpangilad gamit ang cellphone nga mahimong sabon. Kalibutan na natin. Mo, kalibutan na ang gingon na modus-modus. Masabi niya mo. Ikaw ma'am, tinuod niya ma'am? Dili na tinuod siya. Bago kalibutan na na. Nya pangayuan nila, baligya nila og barato, nagi sila ipakita nga tinuod nga cellphone. Unya, ang mapasud na ang sa gihatag na kanina og kani mga piki nga kuano kaning guba. Ryan Sorote, News 5. Pulis nga nakapatay sa igsuon sa iyang kapuyo ibutang sa ubos sa restrictive custody sa higayon nga makapiyansa kini sa iyang kaso. Giauhag sa kapulisan nga dili angay mahadlok ang adunay reklamo batok sa pulis ug sa pag-abag sa kapulisan sa ilang gihimong investigasyon. Andrea Patenia, Sugin Limi.
Gawa sa kasong kriminal nga isang at batok ni PO2 Franklin Bulacchia, ang desk officer sa Mabolo Police Station, nga mipusil patay sa igsuon siyang kapuyo nga si Golgi Donor, mag-atubang sab kinig investigasyong administratiba. Mato di Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana, posibleng grave misconduct ang isang at nga sumbong batok ni Bulacchia nga dunay silot nga suspension o dismissal. Hinuo nakadaig si Romana sa pag-surrender ni Bulacchia sa iyang mother unit sa Mabolo, human mabuhat ang krimen ni adtong Martes. Automatic yan. At least, nakapag-isip-isip siya at sumurrender ka agad, no, sa kanyang station commander. That is one, if ever, no, that shows his obedience to law. So, in any case, na mapailan siya ng kaso, that would mitigate, that would consider a mitigating circumstance. Kung makapiansa man gani si Bulacchia sa iyang kasong kriminal, ipaubos siya sa restrictive custody sud sa Mabolo Police Station. Bawiun sabang iyang service firearm nga 9mm pistol nga mao'y gigamit sa krimen. Dito, hindi siya pwedeng lumabas ng kampo, ng station. The station commander will be held liable. So, he's undergoing investigation. Tingnan pa natin yung mga facts ng incident. Posible sab nga mag-atubang og laing mga kasong administratiba si Bulacchia. Ang mga miyembro sa pamilyang Donor mitugan nga dugay nang magsigig pamaregla sa barangay Bangkal sa Lapu-Lapu ang maong pulis gamit iyang service firearm. Gawas niini, gireklamo usab kini nga kanunay manapat sa iyang kapuyo. Nanawagan si Romana sa mga mireklamo nga di mahadlok sa pagduol kanila alang sa pag-issue affidavit alang sa dugang sumbong nga isang at batok sa maong pulis. As long as there's witnesses and complainants, we'll investigate. Sasubject natin siya sa lahat ng that would be separate, no? Separate cases. Maganda nun kung that would encourage yung other complainants to come up in the open and file their complaints. Andrea Patenia, News 5. Gipasakaan na og kaso ang giingong usa sa upat ka mga tulisan nga namiktima sa gasolinahan sa lungsod sa Balamban niadtong Martes. Nasuta nga ang maong suspek nang lungkab sad og massage parlor sa Barangay Lahog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gitumbok sa hiniusang investigasyon sa Mabolo Police Station ug Balamban Police si Virgilio Navales nga usa sa mga nanuli sa gasolinahan sa lungsod sa Balamban niadtong Martes sa gabi. Nasikop si Navales nga nagsakay og motorsiklo atol sa gipaygayong checkpoint sa Mabolo Police sa Barangay Busay niadtong gabi una. Nag-usab-usab ang rason sa dinakpan kung nag-unsa kini sa lugar ug kung nganong nagdala kinig armas. Positibong giila sa usa sa mga attendants sa FB gasoline station ang dinakpan. Then upon hearing the kwan nga nadakpan dire, so nangyari sila diri ganina together with the atong saka witness. Initially he was able to positively nga identify based from him. Husayon ang mga detalye dihang nahitabo ang pagpanunis kaysa mang oras nga nasikop si Navales nahitabo sa pang tulis sa gasolinahan. Gisubay karon sa kapulisan kung mahimo ra bang makaabot dayon ang suspek sa syudad sa Sugbo kung gikan kini nanuli sa Balamban sud lamang sa di mo minus usa ka oras. But we are still conducting investigation regarding sa oras because naay gamay nga kwan as alleged by the interviewed sa investigator nato sa victim na 6:45 po dang oras. Ganun dapat mas pang self-defense nga nanguani mo? Wala man, yung timing lang ng dapat kay gabi ba. Dayo man ang biyahe. Pero kanyang giingon nga nanulis ko na kanina, no? Hindi natin wala. Napasakaan na og sumbong nga paghupot og armas og giniling droga si Navales kagahapon og posibleng madugangan kini human makit-i sa CCTV camera nga nanglungkab sabni og massage parlor sa Salinas Drive sa Dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Mga pulis magatubang og investigasyon tungod sa paggamit sa usa ka auto gikan sa ilang impounding area. Andrea Patenia, Sugin Limi.
Nabutang karon sa hot seat ang kasamtangang hepe sa Cebu City Police Station 10 sa Barangay Punta Princesa nga si Chief Inspector Noli Cernio. Siya gipasanginlan nga yanong migamit sa usa ka recovered vehicle sa theft and robbery section. Siya mao ang hepe sa maong police unit ni adtong Pebrero hangtod Hulyo ning tuiga. Niadtong si Senior Inspector William Alicaba pa ang hepe sa TRS, natala sa police blotter sa maong buhatan nga na-recover ang usa ka Mitsubishi Lancer nga nakit-ang giabandonar sa may eskina sa mga daan Apitong ug Mulave ni atong Oktubre 13 sa miaging tuig. Karon nga si Chief Inspector David Senior na maoy naglingkod isip hepe sa TRS, gibutyag niini nga wa na siya makakita sa auto sukad siya miasumer sa katungdanan, puli kang Chief Inspector Noli Cernio sugod ni adtong July 4. Bag-o lang siyang nasayod nga gigamit di ay kini sa iyang gipulihang hepe nga si Cernio, mao nga nawagtang sa impounding area. Sa akong time, wala lagi na sa akong time. Ang di sa kumusugot gamito na. In kaso i-turn over to balik diri. Ang buhaton na i-verify na sa LTO sa tagiya. Ipa-macro itching, hindi na tampered. Na engine number o chassis number, may bawa na gisay mulutaw na gisay tagiya. Giangko ni Cernio nga gigamit niya ang sakyanan apan mirason kini nga di lang siya ang unang migamit ni ini kung di apil na ang mga nag-unang hepe kaniya nga sila si Alicaba ug si Senior Inspector Alessandro Quijano. So before ka nag-hepe sa TRS, sir, gamit na gina? Oo. Ni hepe? Oo, sa mga kan Inspector Licaba, kan Quijano, mo magamit din na nila na. So dili ka ang first nga Dili. gamit, ana? Dili. Gamit na nila. Pag abot gid na ko diha mo na gamitong gid na nila. Dugang ni Cernio, di man sab matawag nga ebidensya ang maong sakyanan, sanglit abandoned ra kini. Ug wa man sab kini niya gamita sa personal nga lakaw kundi sa official functions. Apan mato di Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana, usag gyapon kini kadakong violation. So padigin na kanang ebidensya. Kay pag abot na ko diha sa na-assign ko diha ang allegation sa ako man sa ako na siya kanang abandon gyud na. So pag-abot na po diya mo nang gamit-gamitong pagpapal kaso, pagpapalo up. Yung SOP natin, National Headquarters issued memorandum circular regarding recovered, abandoned, and seized vehicles during operations, carnap vehicles more so, or evidence in court should remain at our impounding area, not to be used by any personnel. Human miulbo ang kontrobersiya, daling giuli ni Cernio ang auto sa CCPO headquarters kaganihang buntag. Matod niini, dugay niyang na turnover ang auto sanglit gipasud pa kini niya sa shop ni adtong Hunyo aron ipaayo. Apan matod sa hepe sa Investigation and Detective Management Branch, di niya responsibilidad ang pagpaayo sa auto. Diyan na kwan sa ko katong guba na. So ako man responsibilidad kay ako man hepe, agi papayo sa shop. No, na dito nagdugay sa shop. Mga 2 months to. Paayo. Ano paayo man na di man gamiton, di man guba. So ano pagkagawa. So dili justify ang paayo. Di man ka owner na ikong paayo. Di usa dilibuhon ni Romana si Cernio hangtod nga di madungog iyang habig sa investigasyong administratiba bato kaniya. Posibleng grave misconduct ang kasong iyang atubangon. Investigahan natin may nakakaya naman sa public pagka lame yung ating investigation sa ganyan. Administrative. Ganoon naman tayo ka-transparent. Dati ko na sinasabi sa mga tao natin, dito, lalo nito, yung background ko sa investigation, kung mahina ang investigation ka, nakakaya naman. Matod sa IDMB, i-apil na lang sab nila sa investigasyon ang tanang mga milingkod nga hepe sa TRS gikan kang Alicaba aron patubagon kung nganong nalangan ang paglocate sa tag-iya sa maong auto. Considering sila gid ang naka-recover na. So ako siyang pa-explain on as to what happened nga wala na ma-recover o wala na ma-thrown over o wala siya maka-exert og effort na makitaan kung kinsa ay tag-iyaan ng sakyanan na, no? I think 1 year is tulong na para 1 year is tulong para naapagihapon sa posisyon nila ang sakyanan. Andrea Patenia, News 5. Konsehal sa Dakbayan sa Sugbo, dili uyon nga gamiton ang halin sa SRP alang sa uban nga bayranan sa City Hall gawas lang sa pagbayad sa utang sa pagpatukod niini.
Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Uyon si Konsehal Margot Osmeña sa pagtugot sa konseho kang Mayor Michael Ramos sa pagbaligya sa 45.2 hectares nga luna sa SRP. Giklaro ni Osmeña, uyon siya kung ang tuyo mao ang pagbayad sa loan sa SRP. I said I have no problems. I mean, the SRP is there for Cebu City, hindi ba? It's really for us, and I have no problem with the resolution as is, and I think that's why we should make use of the SRP for the city. So as long as it follows the procedures, I have no objections to that. Apan supak si Konsehal Osmeña ug kun ang halin sa pagbaligya sa luna sa SRP gastuhon sa na-budget na sa City Hall. Sumala sayang nahipos nga kasayuran gikan sa halin sa SRP ang gamiton alang sa financial assistance sa mga senior citizens ug pagtukod sa Bagong City Hospital. But I'm a little confused. I don't know if I got it right, but when I read the resolution, it's really to fund the number one, to pay off the loan, no? Which is good. Number two, for the continuation of the programs, or to these were budgeted, di ba? So what does that mean? Does it mean that we don't have the funds unless we sell? Because at the same time, there was a proposal for a supplemental budget, and as you know, supplemental budget means that there is supplemental income or revenue. That means there is over and above the expected. So what is it? Gihimang kakusab ni Margot ang istorya nga mo-retire siya og pulihan siya siyang bana. Mato ni Margot, dili siya mo-retire kay naa siya gipanumpaan nga pag-alagad sa katawhan hangtod mahuman ang iyang termino. I heard about it and I just totally dismissed it because it's absolutely ridiculous. My husband has better things to do, and I don't think he has to take my place. He has his place and I have my place, right? And I think we recognize that, we acknowledge that, and we respect each other's places. That's why we're still together. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nagtapok karon sa Subo ang mga startup companies sa gipahigayon nga International Technology Conference. Lakip sa mitambong ang mga angel investors nga mo'y mupaluyo sa funding sa ilang mahimo nga technology innovation. King Perez, Sugin Limi. Sa unang higayon gihimo diri sa Sugbo ang ikaduhang tuig sa International Tech Conference nga Geeks on a Beach sugod kagahapon. Ang techtalk.ph may nagpasiugda sa Geeks on a Beach nga gipaluyuhan sa mga MVP group of companies sama sa Smart Development Network, Smart Bro ug Idea Space. 400 ka mga delegado mitambong sa panagtigom nga nagdumala sa mga startup companies o mga bag-ong kompanya nga nagamit og teknolohiya alang sa pagmugna ug pagpatuman sa mga negosyo. Sama nining 28 anyos nga si Vince Loremia. Gihimo niya ang usa ka disaster preparedness mobile platform ni atong tuig 2012 nga gisuportahan sa Idea Space. Pinaagi sa maong platform na himo ng operational ang National Disaster Preparedness Mobile Application nga Batingaw. Pinaagi sa mobile application makita ng mga kasayuran sa pagpangandam sa nagkalain-laing katalagman. Lakip usab niini ang mga kasayuran sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno kabahin sa pagpangandam sa mga katalagman. Ana na sa 15,000 ang naggamit sa maong application. Yeah, we started out actually because of the need of a disaster emergency application. It brought the idea of the team. It's because of the recent events like Undoy before, and then we're lucky enough that Idea Space supported. Because we wanted to have a place where the world converges to the Philippines, right? The world of technology, the world of startups, the world of developers. Ana na sa 28 ka mga startup companies ang gisuportahan sa Idea Space. Gawas nga makato ng mga startup company owners sa conference, tinguha usab sa maong tigom nga masuportahan ng ilang kompanya sa mga nanambong nga mga angel investors. Mikabat og 60 ka mga angel investors ang mitambong sa conference. Most of them are founders or developers. So it's really a place to converge. Sana, sabi nga natin, no, let serendipity happen sana. Di pa lang dugay ang startup industry diri sa nasod mao nga giawhag sa pangu sa Idea Space nga unta makatuon pa ang mga nagtinguhang musud sa maong industriya ingon man ang mga nagduma na og mga startup business companies labaw na sa natad sa siyensya ug teknolohiya aron makabot ang tinguhang magmalampuso ng maong industriya diri sa Pilipinas. Because I think the Filipino can create more original Philippine ideas, but they just need to get yung lakas ng loob natin, no? Kailangan natin lakas ng loob na kaya natin gawin to. If you have an idea, all you have to do is to take action. If you don't take action, it's just an illusion. King Perez, News 5.
Glenn, today is a non-working holiday because it's Ninoy Aquino Day. So may pasabot aning Ninoy Aquino Day, Glenn? Kibaw ko, gay naminam yung kapangutanan ako. For the benefit of those who to Nangutana remind ka them. o Unsa may pasabot aning pasabot. Paul masakot kong cellphone. Ano? Ikaw, Glenn. 31st anniversary sa iyang death anniversary, Yes. no? Namatay siya Agosto 21, 1983. Law ma to, Glenn, eh. Diin man kapag 1983. Not born yet. Not born. Di bitaw. But yes, that's right, Glenn. Today is to commemorate the death of Ninoy Aquino. So it's been 31 years. So Kangay lang sa yung mahibaw ang atong mga kaigsunan kay nabitoy atong mga trabahante, ang atong mga estudyante ug pangutan-on ug unsa ugma basta holiday. Basta Ingon naman holiday. Basta kay nalingaw kay way klase, way trabaho. Ana sa ilaing holiday karong Monday. Which is a National Heroes Day. Okay. Kabaw ko, Glenn. Nag-research gid ka kibaw ko Dili, nag-research. oy. Tudlo ba na pag-skwilan nako, Glenn? Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!